naluoy ko nimo anak. Naluoy ko nimo nga musamot ka miserable ang imong kinabuhi. Naluoy ko nimo Jinjin. Tungod kay musamot ka miserable ang imong kahimtang. Kung ako man ang nag-rape nimo, unsa may kong matanga sa pagkaamahan? Papa, ayaw lang gool. Di man gusto. Jinjin gool, Papa Vincent. Papa, ayaw hila. Jim, kung tinuod man nga ako'y naglugos nimo, dili kong pasaylog akong kaugalingon. Usap na kong matanga sa pagkaamahan. God, nga nung mitugot ka man nga may tapo ni sa akong anak. Jinjin, kung ako man inabuhat, usap na kong matanga sa pagkaamahan. Ako bagyot? Ako bagyot ang naghimo ni ato, ha? Yung saan mo pagsiguro nga ako? Ako, kwarto man. Baho man kaubog, Papa. Imo, pang suga. Imo dayon, gakos Jinjin. Imo man kiss Jinjin. Baho man jud ubog, Papa Vincent. Baho jud na ubog, Papa. Imo man ko ubog. Ako, sinina. Imo man ko gakos maayo. Baho lang ubog, Papa Vincent. Jinjin, anak. Dili ko magkatuo nga ako na nabuhat diya nimo. Jinjin, anak. Ang kunon ko, nga hupog ko niya itong gabi una. Apan, ugdi yung ko makatimaan nga, gihilabdag di ka. Di mahitabo anak nga ako na mabuhat nimo, nga mong amungan di ka, kay ikaw mismo nahibaw ka. Imahal kayo di ka. Love you, Panpon. Jinjin, Papa Vincent. Love you po, Timo. Natigyo ko makatuo anak nga, giamong-amungan. Jinjin! Ano pakiksulti na ng ama Mario? Dali, matutas sa presinto! Vincent, unsa ni hitabo ka? Ngano nakahimo ka sa pag-break sa kaugalingon mong anak? Ma, ang puno na ko nga, yatong gabi una, nakainom ko, hubog ko, apan, may tapo. Di ko makatimaan nga akong gilabtan si Jinjin. Kikasubok ko, Mr. Baruela. Kung mamatud-an, naghilaptan mo si Jinjin. Itaral ko kinigtanan sa ukmanan! Mabilanggo ka! Perla, pagpahimong investigasyon. Dili kasi Vincent ang laki ni ning baya. Ma, duhara ang laki ng baya. Si Vincent raw si Dondon. O si Vincent ang gitumbok ni Jinjin. Gabi among niya. O si Vincent sa mga ako naabtan dito sa kwarto ni Jinjin. Yan siya makigla sa kama ni Jinjin. Samtang si Jinjin tuwa sa suo. Naghila. Dali ma, ubari ko. Mga tutag doktor. Kailangan matanaw kini si Jinjin sa usa ka doktor. Ubo niya, ubari ko ipablatter ka kini hitabua. Gusto ko masilutan kini si Vincent. Gusto ko mapasakaan siya kaso! O, sunod na niya na ako, ma. Sunod na mo ni Jinjin. Mamahaw na ta. Dali, anak. Dali. Sunod na yun, ma. Vincent, unsa ni hitabo ka? Hubog ko na.
hubog ko. Aban, di ko tingali may tabo nga ako mahilabtan si Jinjin. Tingali? Dili ka sigurado nga dili ikaw ang rapist? Nga sa ato pa, may dakong posibilidad nga ikaw ang rapist. Ambot lamang. Basta ang akong naabuhan mao nga mibiya ko gikan sa party dito sa Cusco. O miadto ko sa kwarto ni Jinjin. Milahos ko kay nahibaw ko nga siya rang usa. Nga sa ato pa, posible yun nga ikaw ang nag-rape sa imong anak. Ma, wag yung ko minumdum nga akong gi-rape, gilabtan si Jinjin. Bisag sa hunahuna lang, may tabo ako ng buhatos ako pinanggang anak. Diha ka ilam sa espiritu sa bino. Nawa ka sa hustong huwesyo. Wa ka mahibaw sa imong gibuhat. Ma, nanong pili ba maghimog investigasyon? Unfair kaya ba? Dili makatarunganon sa akong bahin nga ako na yung itumbok nga mo'y rapist. Vincent, gusto kong mahibaw ka sa akong karuganan. Vincent ako, dili ko makatuo nga makahimo ka niini sa akong apo. Salamat, ma. Konsuelo kayo na alam natin. Pero kung dili ikaw, sa man ang nag-rape kang Jim. Hala dun, di lagi ko makatuo mabuhat na ni Sir Vincent. Ako sa Dejin na murag di na ko ma-imagine nga mabuhat na ni Sir Vince sa kaugalingon niyang anak. Kuya, wag mo Sir Vincent dun. Mahadlok man noon ko dun. Daga pabaya ko. Uy, di lagi ko katuwa na Dejin na nga mahimo na ni Sir Vincent kay pinangga kay Nines Inday Jinjin. Hambot nga hambot lang eh. Hala dun, nagpabuutan-buutan lang nila si Sir Vincent. Ay pagsulti mamulugos anak, ay. ay pagsulti anak Dejin na. Uy, kay bisag giunsa na kong tuad-tuali ni akong hunahunag ang akong kasing-kasing di ko katuo nga mabuhat na ni Sir Vincent. Hala basig ikaw. Uy, di ito samot na di ko kahimo anak kay pinangga kay ko si Inday Jinjin. Basig ikaw dun. Oh, grab. Ngalong ko taong ako man Dejin na. Ang kamuragong duha nga lalaki niya. Ikaw ba'y pinangga biyanan mo si Inday Jinjin? Dito ko kahimo na Dejin na. Uy, ito pag ano mangunay man ka Dejin na. Dito ko kahimo na Inday Jinjin. Okay, pinangga ko na kami ragod din ka nang magduwa-duwa, magtuntuan og suwat. Hindi ko kahimo na Dejin na. Uy. Nakit-kiton ko man rumbula na kahia sa dayani. Eh pag ana Dejin na mangunay man ka. Abi ako nangunay ni sulti ra mo ko tinuod. Baitaw sa nganong ako mangyud. Ug nganong si Sir Vince mangyud. Abi kay kami ran duhay laki din kamo mga bayi mo kami imong pasangin lang. Nya kinsa man day lain. Kuha sa inyo atag batikon eh. Grabe naman sad mo. Lagi si Imer. Karong pagani ha? Gimingaw na kumay sa atong mga. Good morning, Popsy. Good morning, Popsy. Oh, Di ka na mo sa airport? Oh, 5:30 ang flight sa Migsoon. Oh, Mamsy, naunsa mo ka? Ay, nag-uol na ha. Karoon pa lang, himinga na sa Migsoon, Elmer. Mamsy, mura sad karon lang nahimuwag si kuya ni Muda. Lima sad biya siya katuig na ni Adtog Manila kung nag-college siya. Arang-arang, na dito siya sa Manila. Kay maduaw man nato siya. Pero karon, laing lugar naman. Iso na pagduaw. Mamsy, no, dili na may mga bata ni kuya. Kung imo maganing gusto ron sa dili, mahibuwag yun minimo. Kay magminyo man mi. O nahasa si kuya ni Mogminyo, sunod tuig naman. Minyo ka dyan, wa pag gani ko'y uyak. Han, mujuter ba ko? Sige na, pagkikay na pumahaw. Sige na mo. Sige, na.